and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Unsa bay? Imo nakita si Kati dito sa coffee shop? O may gikaabot ng lalaki? Sulagma lang tingnan ito ilang pag-abot bay. Oh, sulagma? Pahira na unta ni Mr. Martinez ang suwang ni Kati nga may coffee. Oh. Ako lang ni Santa bay. Oh, saman! Oh, ko pinakaabot ito bay. Mangambot lang ko. Kuwang pa, bayotik. Giyamaaman ko lang gyapon nga akong kaugalingon bay nga buutan ang akong asawa. Oh? Og ako rin gimahali. Ha? Saman! Yaks! Bay Franco! Tinuod bitaw na bay. Bay Franco! Tingaling makaingon ka nga uplok kong pagkabana. Oh. Tingaling makaingon ka nga unsa ko. Abnormal. Oh. Hapit na bay, hapit na. Hibaw ka bay. Paningkamutan ako nga mahimong inusinti sa mga panghitabo sa maabot. Gusto kong mahimong buta ang akong mga mata. Oh? Mahimong bungol ang akong mga dunggan. Ug gusto kong mahimong bato ang akong kasikasi. Saman! Lauma na baga sulti, bay Franco. Tinuod bitaw na bay. Laum kayo. Tinuod ang akong kisulti. Tungod kay dili gyud unta ko gusto nga maungkag ang akong pamilya bay. Ug sultihan ti ka bay. Kiampo na ko. Nga kung ugaling moabot man ang higayuna nga masuta na ako. Nga ako gituntol lang sa kong asawa. Kiampo na ko nga mupayom lang kiamong ko anang higayuna bay. Luyo sa nagbangutan ko kasi. Oh, grabe hagod mo ba? Pahiyom lang gihapon ka? Pero imposible man tingali na bay. Kay pisan unsa kaubos sa itong pagkatao, doon natay garbo nga gihuptan. Ug naatay mga matabay, nga dili lang kutob sa pagtanaw, apan mahimo kining malig-ong tuburan sa mga luha. Sa higayon nga ikaw mo pahungaw na sa imong kahiubos sa kinabuhi. Saman! Hustog yung kamay. Hustog yung kamay. Ug nabalaka ko bay. Nga makalitok ang akong mga dila sa mga pungaw nga mga sakit. Ug makabakyaw ko sa akong mga kamot. Aron pagpahungaw sa akong kalagot. Hinoon bay? Di ko mutambag ni mo. Nga gamito mo ang imong kusog. Di ko mutambag ni mo. Nga hala, kulataha. Dili, uy. Di ko niya makapugong si mong kaugalingon. Kana bay. Pwede problema na ako. Usaon ako nga ako makalabang anang taytayan sa kasuko o kalagot. Nga dili ko makabakyaw sa mga kamot. Bay Franco. Kung pananglit bay, palayo lang taon. Layo lang nga masakpan ako sila. Masakpan ako sila sa akto bay. Moingon balag ka ako nga, pahimutang mong maayo. Ayaw mo paglisod-lisod. Bay Franco. Ingnon ko baka sila bay nga. Sige, tiwas mo niya. Kay magluto ko. Aron ini kahuman ninyo diha, mukaon mo. Kay siguro nga, gutumon yun mo. Hindi ko kayo mo, anak, Bay Franco. Kung si angay na ko buhaton na igayon na bay. Ha? Kung di na ako buhaton bay, mufocus ko sa nagdiglaab ko kasilag bay. Kunis-kunison ko sila sa ako mga kamot. Ha? Bay. Chap-chapon ko sila bay. Tungod sa ilang paglimbong na ko. Bay Franco. O kung na ako ng buhaton bay, o siya ako samputan. Asa ko pa yun. Gawas nun ba ko? Di tingali usahan niya na bay. Labing siguro magtingkagul ko sa bilangguan. O kung si mahimong kaumbaon sa mga anak bay.
Abay, utik. Saman! Tupag ako asa kong dapita, bay. Usaman mo kalawat lang ko sa ilang mga binuwatan, bay. Dawaton sa tumang pagbaya. Mukatawa ko. Uy, kanindot ninyo, no? Wa man mo magsulti. Nagpaibaon ta mo nga may relasyon mo. Bay Franco. Huwag kong dili. Ha? Ikapapati ko kanila ang nagdilaab ko kasi lang, bay. Mga lampingasan mo! Mga way-uwaw! Mga mabudiyon! Ang angay ninyo! Mga kamatayon! Kiling! Pag! Patay! Husto na Bay Franco. Isinggit ko si mo kalimutan ang ilang pagkamabudiyon! Igo na Bay, igo na. Huwag mo abot ang kapulisan, bay. Pusasan ko. Tungod kay nakahunos kong kinabuhi. Magpanawag ang akong anak, bay. Pa! Ayaw ninyo bilanggo ang akong amahan. Maluoy mo. Bay Franco. Bay, nihila ka naman guni noon. Tininood na niya mo. Ako lagi pangalantawan, bay. Kung simba ko. Kung ako kinuhaan, kibuang, o kibudihan. Bay Franco, bay, inuman ito ko. Pastilan, utsang dugan ko. Naminaw ni Muda. Magawa kong tubig. Ano nga maluwag-luwag ang mundugan. Gipalagot jud ko ay. Ano ka, ha? Wakit mo are. Kinsa? Ay si Greggy good. Uy, giing na natika, utok ang gamita. Ayaw pa das imong emosyon, uy. Ano sa man ka? Butagi o kang kwarto ng kasing-kasing mo. Sofia. Kung wa si Greg, cheer up, uy. Ayaw gup ang imong gabi kung wa si Greg. Sofia. Angay kang magpasalamat ka, wa siya karon. Nga naman. Oh, ay wata maibaw nga si Franco ni Aros Palibot. Nagpaliid ninyo ni Greg. Unsa? Ayaw kog ing nang bogo na nangyo kay nas Franco. Nago na showbiz ko, naibaw ginakon sa iring-iring. Ay kog ing na, ngaway ni turok nga pagdoda, nga nag-abot mo ni Mr. Martinez dito sa coffee shop. Abo ang siya. Kung ang buang magduda, unsa naghamdili buang sa? Sofia. Ako, di man ko santa Kathino, pero gitun-an kong akong kaugalingon nga dili mahimong diktaran sa pinitik sa akong kasing-kasing. Ako, di ko mahimong diktaran. Kaya kung nisunod pa ko mando sa akong kasing-kasing, awa na eh. Tingaligtuan na kurus bilangguan kay nakapatay ko. O di ba, giiluga nas mga wati ang patay kong lawas kay ako'y napatiyan. Nayapag na matigali ko eh. Kano, likayina nga mayabag ka. Be careful with your heart. Charot. Nak, Claire. Igawas ka man sa imong kwarto. Huwag ka pa natug. Alauna na sa kadlaon. Dari lang una ako, nak. Gipaabot ako sa mama nimo. Wa pa di ay si mama? Wa pa, nak. Ibaw ka. Dakan pa kaya na silang buhaton dito. Maman silang off, nak. Mga nga, paaboton ka nga. Kada kapi, mauna lang ni imong buhaton ang magpaabot kang mama. Okay ra ko na ako, anay problema. Ni saad naman unta si mama nga sayo na siyang muuli. Nga human sa iyang off, moderitso siyang pauli. Basin og, nalangay lang, nak. Hansa man, sige pa ta. Ganahan akong mainom. Ayaw palabi. Uy, gitingali mo pataka ka na lang unyag yaw-yaw. Unsa? Unsa pataka giyaw-yaw? Eh ba, sige abot sa inyo ba? Tungod sa imong kahubog. Damanon kang Greggy. Bako lang ure. Mga ayaw palabi. Kay mahubog in taong ka. Kini na pang hubog ta, usahay malimot ta, nga nakasulti tag dili maayo. Hinungdan nga ni kaugma, magpangutan na kasi mong kaugalingon. Unsa day mong gibuhat? Unsa day akong gibuhat? Diin ka agi, magpangutan na ka. Tungod nas imong nainom kuno say nahitabo, kun wa baka nag-wild. Anak din na. Mao nga amping in taon day, amping day. Naglagot ko. Naglagot ko nga. Mapakita si Greggy. Ug dili sad siya na ako makontak.
Ano sad? Uy, nagpalamig to. Uy, nagpabugnaw to. Nagpalabay to si Gayon. Talawan siya. Mutalaw gyud siya. Tungod kay ang tinud-anay nga tag-iya nimo mao si Franco. Oh, shit. Mamauli na tanan kay tingalig. Manawag na sa tus Franco nako ron. Sulti ko tinuod. Oh, unsa? Nayabag ka? Ikaw lang uroy. Ay kung i-apil-apil uy. Tanan na, mamauli na ta. Sa namang orasa, mapit na mag-alas 2. Wapagit sa kate. Oh, uy. Di na siya. Di na siya. Di na mapugngan ang akong kimati. Sorry, Kati. Pero angay nang ipaggawas ko ang akong pagbahay. Nagmata pa ka? Ingon na bilang ini ang akong mabuhat. Nga magpaabot ko nimo unsa kang orasa muli. Kitang paros ko nimo. Ayaw kong sermoni kay gikapoy ko og aron matak-om ng baba mo, nia ang akong kita. Tanawa! Ipha! Dili sa tanang panahon nga ang sapi mo ay makalipay sa usa ka tawo. Maot! Ang dagang sapi mo ay hinungdan nga ang tao mahimong sungayan.